and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Nganong, ikaw pa? Hoy, punyeta. Ayaw ko sultihig ingon ana, ha? Unsa may boto may pasabot? Gibaharan ko nimo? Ako'y imong patyon? Nganong dili? Kung magpadayon ka pagputak dihang salbahisa ka. Sige, tuyo ko. May kay nagsipok nagsugod ning oko. Kung bastos ka, kamausad ko anak kung pangayuon gyud nimo, ma'am. Marika! Ay, kugudlo ka! Ako'y kontra o ayaw ng mga tao nga tarong pa nimo. Ha? Ari, tali sa gawas! Tali! Magawas na! Sir! Palagi na! Hindi pa niya ko siyang dinay! Sir! Girl, ayaw tol palabi. Uy! Masagdi lang una ko, Chema. Nakalitan lang yun ko ining itabo, Sila yung bana o asawa ang biktima. Wako'y laik pasangin nila sa pagpatay nila. So, dili, ang kapitan yung tingali itong babae kudatan. Namong na si Sir. Klaro na lang kay iya man dayong gigak ko sa giyang asawa, Cham. Naamong sa ikaduhang pagtira. Aron kapag siguro nga mapatay gyud ang asawa ni Sir. Matong siyang naiko, Cham. Ngano man. Ngano sa tanang tao ining kalibutan na. Ngano si Sir pa man, Cham. Uy. Mo tingali na yung kapalaran. Niliangin nga bawa si Sir Cham. Ang mga tao nga lumuog kasing-kasing parehas ni Sir Boy, dili untangin nga mawa ning kalibutana. Usa siya ka maayong sumbanan, maong angayan pagyud unta nga malugwayan ang iyang kinabuhi. Karon ba ko makamatngon nga nakong sayop ang pagpaduol ni Sir namo, Jam. Kinimala siya nga nagigsuod og mitabang namo, Jam. Ayaw. Ipagin mo anak, ha? Ipagsulti ko na anak. Kung makano ka ni si Sir na gisulti ni mo, sigurado yung kakasabaan ato. Pagkaluwi ni Sir, uy. Wa na'y mamalit na to bisag unsa, kuya. Kana lagi imong gikagulan? Unsa pa man kay lain? Kaluoy, maunta na imong bation. Oh. Hala! Hala ka nindot, kuya! Ha? Atuan na din ang tindahan ni Sir Boy! Ha? O ba nang imong ba amaya? Ay, ikaw ba? Ayaw rin pagpatakaw ukab ang imong ba? Dili ka gyud makamaumawaw da? Usba niya, ha? Labtikan ko gyud ang simod nimo. Day, ano may plano ni mo sa tindahan? Duolon ang labing duol nga kaliwat ni Sir Boy. Aron ako nang idelikar. Maora na, Chem. O ginikaw man, mangitag mo palit ining bayok yuta. Unsa ka? Murag dili ko makaagwanta sa pag-istar ining napita. Kay mahinumtong ko ni Sir Boy. Ay, di ba, ha? Di mo ko makabasol kung inaan lang imong gibati atong nawa? Kay grabe man kaayo ang iyang pagtabang inyong inahan og anak ko. Lisod kalimtan si Sir Boy, Jem. Iya manggut kong itudloan. Ha? Maayo ka siyang mutudlo. Aron ma-inlove yun ko. Unsa di ay ka? Gisakitan ko kay nakatun ako sa pagmahal niya, Jem. Na mauron! Gipatay di ay ang inyong Sir, Amaya? Oo. Wa na manghatag ninyo. Wa na, Jud. Inyo na di ay ang tindahan? Ay, sapa ano kay masuko si Mama. May pag naman na siya agtong iyang Sir, aron madato sad unta mo. Pwede di ay na. Pwede tingali, uy. Kay wa may bana ang imong mama. Unya, ang inyong Sir, wa man sad to siya'y asawa, di pa?
Kaayo kini mo binulti oy, Aisa. Uy, Nag-eskwela pa gani ka, magapila-pila ka ng mga istorya sa mga dagko. ay pagbuot. Magbuot gid ko kay wa kay buot. Ayoko nag-apil-apil sa mga istorya, be. Dito kas mga laki pagpakigsulte. Nga bang muduol magyug kadayon kung mag-istorya na Miss Amaya? Ayan sa pagbuot. Sunod-sunod ra ba? Amaya? Amaya? Oh, nakaramday din ni. Nana si mama, pagdali na. Ha? Ano di ay? Ngano ni ama ng imong mama Amaya? Ngano di ay? Kay permi na siya kuhaon. Unsa? Kuhaon? Ngano day Amaya? Di na ka makatultol sa inyo nga ikaw ra? Ngano? Ano sabi na? Ano sabi katawanan na? Ha? Kung kuhaon siya Maya. Katawanan din na. Kung kuhaon siya humas klase. Kini katawa day ko. Oh, ay mga mata. Kipot-kipot man. Padung na ka. Katawa. Bugal-bugalon kay kada. Balik kindir ka Amaya? Amaya, nakadungog ka wa. Nganong miungot mo ka diha? Lano? Dali na ba nagpaabot na si mama? Oo, oy. Sa muka, oy. Mura man tagbatang way buot, anik. Waon pa. Palagot. Oh, sige. Sige. Padunggas, mama, magyaw-yaw ka. Makatilaw jud ka. Diin pa man din na siya. Nga dugay man ang nakagawas. Hmm? Kuan ma, kanyang... Nagigtabi pa siya yung amiga nga mugira. Saan ang isulti ni mo diha, oy? Nanasag ka, ha? Ako na sa imong gisundan human ni Aisa, ha? Ngano ko trabida man dyan ka? Kaya di man ko gusto nga makigamiga ka tong Aisa. Nga naman, tatay ka? Ha? Tatay ka? Amaya, Ate Delia, ayaw na kini sa paduulan ni Aisa god. Niyapag ka! unsa man kang badlongon nga pating manggit kay ka? King makalagot! Mas maminaw day ka anak niya! Asa naman na day ko mo eskwela? Ngayon dili man ko makaduol ni Aisa, nga classmate man mi. Be, saban mo undan na lang ko. Gusto na, oy. Ay, ko papadlong ni mama, Amaya. Hilamay, sip-sip! Amaya, Parehas lang mong duha da. Duha na mong bayot. hunong na diha sa pagsigig tabi ha? Nga niat ta sa kalsada. Ayaw pala biya ng imong minaldita, Amaya. Hapit na biya ako masuko. Patuyang ron diha aron tibtiban ko ng babat nimo. Inadyan ko mo eskwela! Unsa? May pagmuundang ko, kay mauwaw ko. Mauwaw? Sa unsa? Ngano oring mauwaw ka, ha? Kay kuha-kuha ko man ko nimo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!